wa sa plano sa Dios mga kaigsunan nga ang tao malaglag. Hingpit ang plano sa iyang paglalang. Sa diha nga ang atong unang ginikanan nakasala na kalilisang. Ang tanang miserable sa kinabuhi sa tao nahitabo sa atong kapanahonan karon. Ug daghan sa mga tao nag-antos sa kalantian, nag-antos sa kamatayon, ug ubang kanila bisan pagani ang kinabuhing walay katapusan, nakambyo ni mga butang sa kalibutan. Ang kaluwasan gibutang na sa imong kamot. Kumkuman na lang. Ang nakaparat manggod, gibutang na sa kamot ang kaluwasan. Naa na sa imong kamot. Imo pagyong pulbon. Siguro ning taknaa mo andam na ang tanato makahigalaan nga nagsunod sa atong tulumano ning taknaa. Ang unan natong paghisgutan ning takna sa gabi, kaluwasan usa ka pagpili. Naglaom ko nga ikaw karon nga namati kanako, ikaw karon nga nagsunod sa atong tulumano og bisan asa kang dapitan ning kalibutan na nagpuyo. Siguro ikaw naghandom ni aning kaluwasan apan ako ikaw ingnon nga ang kaluwasan dili ni sa higala makuha sa simple nga paagi apan usa kini ka desisyon mga higala sa pagpili niini kay gikaingon nga ang kaluwasan usa ka pagpili. Ang unang pangutana nga atong tubagon nga kanunang gipangutana sa mga tao sa kalibutan karon, unsa ang buhaton aron maluwas? Daghay mga tao nang utana diini. Ug ako kang ingnon dili kay ikaw ra siguro nang utana ani, but I just want to tell you many people even in ancient times nangutana sila unsay buhaton aron maluwas. Ang tubag mga higala simple kayo ato makita sa Buhat kapitulo 16 bersikulo 30 og 31 og iyang gidala sila sa gawas og bingong kanila mga senyores, unsa may kinahanglan buhaton aron maluwas ako? O kanila mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka ikaw og ang imong panimalay. Ang requirement mga kaigsuunan sa kaluwasan, una, pagtuo. O kung mutuo ka mga kaigsuunan, dili ka ikaw ray makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, di ka ikaw ray makaangkon anang kaluwasan, apan ang giingon sa balaang kasulatan, ikaw ug ang imong panimalay. Usa kini katalagsaon kayo mga kaigsuunan nga offer nga makaangkon kag kinabuhi nga walay katapusan. Ngani pang 1 Pedro 1:18-19 nag-ingon, kamo sayod gagikan sa walay hinungdan nga pagawi nga inyong napanunod gikan sa iyong maginikanan, kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang madugta ingon sa salapi og bulawan, kundili sa bililhong dugo ni Kristo nga dawating karnero nga walay buling o hugaw. Hinumdumi ang giingon sa balaang kasulatan, maluwas ang tao pinaagi sa dugo ni Kristo, dili pinaagi sa mga butang nga madugta ingon sa salapi o bulawan. Kana silang mga butang nga wa nay labot makigsun nga makatabang sa imong kaluwasan, apan ang kaluwasan pinaagi lamang sa dugo ni Kristo nga giula alang sa matag usa kanato. Ngani pang 1 Timoteo 2:6 nag-ingon nga naghatag siya kaugalingon ingon nga lukat alang tanang ang pagpanghimatuod niini gihimo sa gitagal nga panahon. Nagahatag siya sa iyang kaugalingon ingon nga lukat alang sa tanan. Lukat. Buti pasawat na higala, naulipon, naprinda sa atong simple kayong pinulungan. Apan ang balaang kasulatan nag-ingon, dilukat kita mga kaigsuunan. O si Apostol Pedro kagani natong nabasa ang lukat igsuon ang bayad ni ana dili mga butang badugta, dili ingon sa salapi o bulawan, apan pinaagil lamang sa dugo ni Kristo nga giula sa Kalbaryo sa cross. Para masabtan natong detalye mga higala unsa ang kaluwasan, tan-awon sa nato ang diyutay og simple nga background nga pinaagi niya ato masabtan pud kayo. Ako ning sinsilyohon kay gusto na ako nga dili na kay ang makahamtong ra ang makasabot. Ang akong handom nga bisan pagani untang ato makabataan nga naminos tong tuluban karon, masabtan pud unta nila ang kaluwasan nga giandam sa Dios alang sa tanawon. Niya ang background atong tun-an. Righteousness and
A righteous and a holy God created man in His image. Sa ato pa ang matarong o balaan nga Dios sa sinugdanan, naghimo sa tao sumala sa iyang dagway. Matod pas mga teologian, imago di. Unsay kahulugan na ng in His image, buot pasabot, nga gibuhat sa Dios ang tao, sumala sa hisama sa iyang kinaiya. Sa pagsugod mga kaigsunan og mingingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon nga sama kanato. Kanang pag-ingon sa Dios nga gihimo ang tao sumala sa iyang dagway nga sama kaniya, buot iba sabot nga sa sinugdanan palangadaan, ang plano sa Dios ug ang gusto sa Dios ug ang Dios naghimo sa tao nga masama sa iyang dagway, sama sa iyang batasan, sama sa iyang kinaiya, mauna siya ang handom sa Dios sa sinugdanan. Og ang Genesis 2 versikulo 7 nag-ingon, og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, og ang tao na himong kalaggamay kinabuhi. Giumol. Sa pag-umol sa Dios sa tao, mga kaigsunan o makita, gibuhat sa Dios ang tao nga sama kanila, nga may kinabuhi, may pagkamatarong, o may pagkabalaan kana. Kinabuhi, pagkamatarong o pagkabalaan, ug ang ikaupat, doon na siya'y kahimayaan. Upat na mga kaigsunan. Apan ang pagkamatarong o pagkabalaan o kahimayaan, nawala sa dihang. Tiban ini, nakasalaang tao. Sainang ka, paghimo sa Dios sa tao, paggawas niya gikan sa lapok, gikan sa abog, gitagaan sa Dios o kinabuhi, gitagaan sa Dios sa iyang kinaiya nga matarong, gitagaan siya sa iyang kinaiya nga balaan, unya gitagaan po siya kahimayaan. Wa sa plano sa Dios mga kaigsunan nga ang tao malaglag. Hingpit ang plano sa iyang paglalang. Apan sa dihang ang atong unang ginikanan nakasala, makalilisang. Ang tanang miserable sa kinabuhi sa tao, nahitabo sa atong kapanahonan karon. Ug daghan sa mga tao nag-anto sa balatian, nag-anto sa kamatayon, ug ubang kanila bisan pagani ang kinabuhing walay katapusan, nakambyo ni mga butang sa kalibutan. Sa dihang nakasala ang tao, ang pagkahimayaan nawala, ang pagkabalaan nawala, ang pagkamatarong nawala, bisan pa ang kinabuhi nawala. Mo na nag-ingon si Jesus, ako ang dalan ng kamaturan ug ang kinabuhi. Kay butang na sa Ginoo sa tao, mga kaigsunan, pagkamatarong, pagkabalaan, kahimayaan. Apan kini silang tanan nawagtang sa dihang si Adan o si Iba nagpakasala. O kitang tanan nakabsan sa himaya sa Dios, pagantang tanan, mga kaigsunan, tungod sa sala sa una natong mga ginikanan. The plan of restoration and redemption. Giplano dayon sa Dios na. Sa dihang nahulog ang tao sa pagpakasala, nawad-an sa himaya sa Dios, God could not permit nga ang tao mahimo siyang ulipon sa kasalanan ug wa siya'y paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Nag-andam ang Dios og plan of restoration and redemption. Aron mahimong matarong og balaan, pagbalik ang tao pinaagi sa grasya. Or sa plano, mubalik ang pagkamatarong, pagkabalaan, kinabuhi, ug ang kananaang kahimayaan ngadto sa tao nga nawala tungod sa sala. Dili kay na basta-basta nga plano, mga kaigsunan, nagkinahanglan na og usa ka Dios nga mohimo nining tanan para mobalik ng original nga nature of man. That was created in the likeness of His Maker. Gibuhat gikan sa dagway sa Dios, mubalik na mga kaigsunan. Karon, ang Episodos 8 ug 9 nag-ingon, kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. O kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kinihatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan, arong walay bisan kinsang magpasigarbo. Timan ini, naluwas ang tao tungod sa grasya pinaagi sa pagtuo.
dili sa inyong kaugalingong kahimuan kinihatag sa Dios, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa ang magpasigarbo. Daghan sa mga tao sa kalibutan karon, mga kaigsunan, gusto sila makigbakin sa kaluwasan. Gusto sila nga ang ilang pagpaningkamot maapil ngadto sa linya sa inisyatibo sa Dios para makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. And I just want to tell you, there should be no human counterpart as far as salvation is concerned. Wala. Tungod kay ang tao giluwas pinaagi sa grasya, dili sa kaugalingong kahimuan sa tao, para masabtan ginyong tanan tagaan mo na ko ni mubok kaayo nga suginlanon apan lalum ang iyang kahulugan. Nay usa ka piso, kabalo man tag unsay piso, nahagbong sa lawom nga atabay. Sigig siyagit ang piso didto sa ilawom sa atabay, kay gusto siyang makahawas ngadto sa ibabaw. Sige siyang kapay-kapay, kay gusto niyang makahawas gikan sa lawom nga atabay. Sige siyang siyagit, nagpangayog pakitabang, tanang diskarte sa piso iyang himo para lang maluwas. Pero bisan unsaon wala. So unsay nahitabo, may usa ka tawo nga nagkuhag bukag, basket ba? Unya iyang gituntun padung sa ubos, og iyang giluwas ang piso, og iyang gibutang sa ibabaw. Nakita na nimo? Mga kaigsuonan, imong makita nga ang kaluwasan dili na maangkon sa tao sa iyang kaugalingong paningkamot. Dili gyud. Bisag unsa ka nga butang ang imong himuon, dili nimo na maangkon. Kay kung simba ko, maluwas ka pinaagi sa imong binuhatan, pag abot nimo sa langit, hilabihan man gyud nimong pagpasigar gumingon ka, og dili pa ko may laki dito sa kalibutan, di pa tungod sa akong binuhatan, di ko abot dinhi sa kinabuhi nga walay katapusan sa langit ng puloy-anan. Lisod na. Kaya nga naman, nag-ingon sa Apostol Pablo, di maluwas pinaagi sa imong binuhatan, apan maluwas ka pinaagi lamang sa grasya, pinaagi kang Hesukristo nga maoy Dios nga makagagahom sa tanan. Atong binuldihon ang kaluwasan. Timan iha nga bisan idaog pa ng imong lawas punuas mangga ba, aron nga ang tanang insekto manglupad tungod sa imong baho, apan ako kang ingnon, di gyud ka makapasiguro pag-abot sa langit, ingon ka Ginoo, braba na ako akong lawas punuan sa mangga, aron ko maluwas. Nagsakripisyo ko sa kalibutan, aron maluwas. Pinaagi ni Ana nga pinulungan na, walay gidaghanon sa imong kaugalingong paningkamot, walay gidaghanon sa imong kaugalingong diskarte, nga makaangkon kas kinabuhing walay katapusan, apan ang tao makaangkon lamang sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo, ngadto sa grasya. Karon bantayan nimo, nga ang requirement mga igsuunan sa grasya, tuuhan, aron imo na siyang maangkon. Karon binuldihon pagyud nato ni kinsa maning grasya aron di ta maglibog. Kay gusto nako ni nga bisan kindergarten nga naminaw nato ron makasabot unsa ang kaluwasan. Naghisgot ta grasya nga pinaagi sa grasya maluwas ta. Ang pangutana, kinsa ang grasya? Ang tubag simple, si Jesus Christ, siya mao ang grasya. Sunod, yung pangutana, unsa ang grasya? Ang grasya mga kaigsunan, ang kamatayon ni Jesus didto sa krus. Mauni siya, kung maghisgot ka ni kagrasya, naghisgot na ni kanino Kristo. Siya mo ang grasya, ang iyang buhat sa kamatayon sa Kalbaryo sa krus, mauna ang gihatag niya ngadto sa tao libre. Karon, timan iha, maangkon ang grasya pinaagi sa pagtuo. Ato nang ibutang close and open quotation mark. Ibutang niya, maangkon nimo ang grasya kon imong tuuhan si Ginoong Hesus. Makalilisang na, dako kayo kahimuan ang pagtuo. Ang grasya, ang kaluwasan, hatag nga walay bayad gikan sa Dios.
alang sa makasasala. Hatag na asagikan sa Dios. Dili na gikan sa napulo kasugo sa pagtuman, dili na sa imong binuhatan, apan ang grasya hatag na kaluwasan na gikan sa Dios, hatag nga walay bayad. Timan ina. Sunod, si Kristo mao ang grasya, mutandog, mutawag, mudanag, mukabig, mudasig sa tao sa paghinulsol. Wa na lain, hinumdumi, si Kristo ra gyud mo katandog nimo, mutawag nimo, mudanag nimo, makakabig nimo, mudasig nimo, aron mo hinulsol para makumpleto nimo dawat ang grasya nga walay bayad. Nakita nimo mga igsuon, mga higala, unsa ka kapinangga ni Kristo. Kana bitong gugmang way paglubad, nahitabo man gyud na. Kay wa man gyud lain pod nga pwedeng manaog sa kalibutan aron matuman ang plano sa kaluwasan, aron mapasig uli ang pagkamatarong, pagkabalaan ug kahimayaan ug kinabuhi nga nawa gikan sa tao tungod sa sala. Ug kana kinahanglan atong pamalandungan. Igsuon, higala, paminaw. Ayaw gyud sulay paningkamot sa imong kaugalingon ba? Pinagispagtuman ang napulo kasugo ug unsa mga requirement ang imong gihuna-huna. Ang uban magpalansang pa sa krus panahon sa Semana Santa kay naghuna-huna lagi in taon sila nga pinaagi ana mapasaylo akong sala, maluwas ko, makaangkon ko kinabuhing walay katapusan, ako lang ka inuhigala. Kana silang tanan wa gyud na siya'y pulos. Kay dili na madawat ang imong pag-antos alang sa imong kaugalingon, dili na madawat aron ka maluwas, kay ang kaluwasan naa lamang kang Ginoong Hesus. Siya lamang ang makahatag nimo ana. Mura og mahinomdom manggod ko nga daghan sa mga tawo moingon, tumano nako ning napulo kasugo aron maluwas ko. Higala, suginlan talang ka. Bisag unsa pang sugua ang imong tumanon, kung kanay imong katarungan aron ka makaangkon og kaluwasan, kana silang tanan kawang way pulos, dili mapahibuslan. Kay ang kaluwasan, it is by Jesus Christ and by Christ alone. Gitawag nagsolo Kristus. Siya ra gyud mga kaigsuonan. Naay tulo ka hugna sa kaluwasan nga buot na kong ipaslak sa inyong hunahuna o sa inyong kasing-kasing. Og naglaom ko kay mapaslak naman ni lisod ni kagawas. Kay og igo ragod na butang, anuro na baha, huy po naghangin, mawa pod lagi na. Kini atong ipaslak ning tulo ka hugna sa kaluwasan. Numero 1, ang tao giluwas sa Dios, gimatarong. Gitawag na mga higala og justification. Ikaduha, pagkabalaan. Ang ikatulo, kahimayaan. Kining tulo, mga igsuon, mga higala, mga suking tigpaminaw, nga makugihong nagsunod sa atong tulumanon ang katapusang pasidaan. Ato ning himay-himayon, hagpaton tani. Kay ipaslak tamani sa inyong huna-huna o kasing-kasing aron magpabilid nga timos ang kamatuoran bisan paglapdosan ni sa daghang mga katuigan. Niya, number 1, gimatarong. Buti pasabot, that is justification. Unang ang na. Unsa man na ang mga testa kong gihatag ninyo. Number 1, gihimong matarong ang tao. Kanang pulong gihimong matarong, buot ipasabot, gikana sa pagkamakasasala, gikana sa pagkayabag sa kinabuhi. Diha na siya gikan. Okay? Nahimo siyang matarong, pinaagi sa dugo ni Kristo. Timanin na ha? Wa na'y sumpay ana. Wa na'y sumpay. Gihimong matarong ang tao, nga makasasala, pinaagi sa dugo ni Kristo.
wa nay sumpay ana. Ikaduha, giabsuelto sa silot. Gihimong gipakawalay sala. Di na basta-basta. Sadaan ka, gimatarong ka, giabsuelto ka sa silot, di kay na basta-basta. Ibutang ko, grabing krimen nga imong gihimo. Daghan kag sala nga hilabihan. Mga kaigsunan, pwede ka silutan sa kinabuhi nga kadanaang pagbilanggo. Apan ang giingon sa balaang kasulatan, mga kaigsunan, giabsuelto sa silot, di pakawalay sala. Buot ipasabot, sa sinugdanan di ay sadan, apan gipakahimo lang kang walay sala. Sunod, gihatagan sa Dios nung pasaylo, kay giabsuelto, naturalmente gipasaylo. Simple, kaayo. Sunod, gihatagan sa kinabuhing dayon, kay nadawat naman niya ang gasa nga walay bayad. Mauna ang justification. Higala mo og yuding nawa sa una ba? Sa paglalang sa Dios sa tao, sa paggawas niya gikan sa lapok, gikan sa pag-umol sa Dios kaniya, iyang gitagaag kinabuhi. Iyang gitagaag pagkamatarong, mauna siya ang kinaiya sa Dios. The image of God, pagkamatarong. Kay ang Roma City, ang Dios matarong, maayo, balaan. Iyan ang gihatag sa tao. Kay ang gusto niya nga ang iyang gihimo, mga kaigsunan, makabalik ngadto sa panahon sa paglalang nga gihimo siya. Mauna siya ang justification. Sunod, pagkabalaan. Gitawag na mga kaigsunan sa banog sanctification. Pagkabalaan. Ang pagkabalaan, mao ang buhat sa Dios alang sa kausaban sa tao samtang may kinabuhi pa. Hinumdumi nga ang transformation, it is a lifetime process. Walay instant ini. Walay instant. Dunay mga tao nga magsigig kasuko silang mga anak nganong dili mag-usab. Mga kaigsuonan, gustohon man sa leopardo nga mausab iyang balhibo, di niyan mahimo. Gustohon man sa alimango nga mausab niya ang iyang linakwan, mga kaigsunan, nga magtakilid, di niya na mahimo. Kaya nga naman, ang kausaban mahitabo lamang pinaagi sa usa ka milagro ni adtong naglalang kaniya. So makita nimo, mao na siya ang buhat sa Dios alang sa kausaban sa tao samtang may kinabuhi pa. Lifetime process ang sanctification. So mahuman ni siya, pag upahuway na ka, pag mutupong ng imong tiil ilawom sa tabla, wala, nahuman na. Kana kun, imo po na siyang gidawat. Karon, ikaduha, ang paghimo sa Dios sa tao nga balaan, dihili masayo na. Dios ray makahimo ana. Dili ka makahimo sa imong kaugalingon nga balaan nga sama sa ginapractice sa uban. Nga muadto silang simbahan, halos di na mapiko ang ilang mga tuhod o ang ilang mga bukton, ang ilang linakwan mga higala, hilabihan. Ipakita gyud nila nga sila balaan. Apan sugin lang talang ka, ang pagkabalaan dili na ni maigsoon, mapakita sa dayag. Kay ang pagkabalaan gikan sa sulod, mugawas na siya, pinaagis kaluoy sa Dios. Maunas mahigala ang pagkabalaan, sanctification. Kuha na? Karon, sunod. Okay, ang pagkabalaan, muhatod ngadto sa, number 1, Dios nung pagtubo. Muna mo tubo, gyud ka, sa imong espirituhanong kinabuhi. Sa unang panahon, wa pa kaayo ka tuon mahitungod sa Dios, ang imong Kristohanong kinabuhi, mura og hilabihan kadaghag kurbada. Sungsungon kaayo ang pagbuhat og matarong. Apan siya hinay-hinay sa buhat sa Dios sa imong kinabuhi, mutubo ang imong pagka-Dios nun. Sunod, pagkatao pag-usab. Kaning pagkatao pag-usab ng higala, buti pasabot, nga dunay kausaban sa imong kinabuhi. Ang kausaban, sige kaingunan nako,
ang makahimo sa pag-usab nimo ang Dios ra gyud nga mo'y naglalang kanimo. Wa nagilain siya ra. Sunod. Okay. Kristohanong pagkahamtong. Mahamtong ang imong Kristohanong kinabuhi. Sa una sigurong panahon may pagkaluuran. Sa unang panahon dali mahiubos. Apan sa dihang gimatar kanang gibalaan kag hinay-hinay sa Dios, sa magkadugay ang imong pag-alagad sa Dios, pagpakig-uban sa mga tao, kana siya nga mga kasinatian sa kinabuhi, mo hinay-hinay na nagkawagtang maghinay-hinay kawala. Ikaupat, pagkamaunongon sa Dios. Ang pagkabaunongon manghigala gikinahanglan na sa atong panahon karon. Labi na nining katapusang panahon ang pagkamaunongon sa Dios. Kay bisan ang kaaway sa Dios nagasulisit usab, naghimo po siya mapamagi aron nga ang tao musalikway sa Dios ug mohatag sa iyang pagkamaunongon ngadto kaniya nga mao ang kaaway sa Dios. Ang ikalima, mugawas na ning pagkamatinumanon. Unsa imong tumanon? Od sa Dios. Naa pa daghang tumanunon, mga kaigsuonan. Dili na mabugat ang pagtuman sa dihang ikaw nagkinabuhi na sa pagkabalaan. Pinaagi sa grasya lamang ni Ginoong Hesus. Pinaagi lamang kaniya. Sunod, mga kaigsuonan, kining kahimayaan. Glorification. Ang Roma 8:30 tinaw anang tanan. Okay. Maangkon ni adtong gimatarong o gibalaan ni Kristo panahon siyang pagbalik. Maangkon mo ni kaning kahimayaan, maangkon ni adtong gimatarong o gibalaan. Kano sa mahitabo ni? Sa dihang mubalik si Kristo. Ngano man? Kay kanang puloy-anan niya walay katapusan, kinabughing walay katapusan. Imo naman ang maangkon. Imo na nang makuha. Kay imong babon ng gihandom. Sunod, pagpasundayag sa hingpit nga kinaiya alang sa eternidad. Mga kaigsuonan, sa estado sa kananaang kahimayaan, karon palang daan ba? Nagpractice na ta. Sa kinabuhi, din hinining kalibutana, alang sa pagpuyo niya ng langit ng puloy-anan. Din hianing kalibutana. Failure to practice ni anang pagkabalaan din nga gihatag sa Dios sa ato, malabo ang eternidad. Diha ra gyud kag Ginoong Hesus. Maka-practice pug ka anang pagkabalaan unya kana maangko nimong kahimayaan, pinaagi ra gyud tanan kang Ginoong Hesus. Mao bitaw na nga ang Tito 3:5 nag-ingon, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nakimo nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy. Klaro ha? Kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan. Kay daghan sa mga tao manghigala mahilig aning salvation by works. Ginlan talang ka. Di gina magsilbi kung kaluwasan ang isgutan. Kaluwasan, salvation, it is all about Jesus Christ. There is no human counterpart nga atong angang itampo, i-contribute aron makuha nato ng kaluwasan nga giingon ni Ginoong Hesukristo. Ang kaluwasan, paminawan gisalikway sa mga tungod kay ang ilang hunahuna gipunting ngadto sa nga mga butang sa kalibutan o ang pagpaggarbo sa kinabuhi. Ngano? Nagunahunang uban nga kanang kaluwasan para na sa mga ordinaryong tao. Ang kaluwasan para na sa mga tao may paglaom. Ang kaluwasan para na sa mga kabus. Kanang kaluwasan para ra sa mga tao nga dili edukado, apan ako kang ingnon tungod lagi anang katarungan na. Gisalikway sa mga tao ang
kaluwasan. Gisalikway sa tao ang kinabuhing wala katapusan. Gisalikway sa tao ang grasya. Unsay hinungdan? Tungod sa pagpunting nila ngadto sa mga butang sa kalibutan ug ang pagpagarbo sa kinabuhi. Maunay nakaparat. Maunay usa sa mga babag nga ang tao dili makadawat ni anang kaluwasan. Nga gihatag magunta sa Dios og libre. Libre, di pagyo dawaton. Kay nga naman, babag sa ilang pangandoy sa kinabuhi. Babag sa ilang handom sa kinabuhi ni ining kalibutan. Now karon, kano sa ang adlaw sa kaluwasan? Kano sa man ni? Paminawa ha, nag-ingon. Ang 2 Corintios 6:2 nag-ingon. Kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan, ikaw akong gitabangan. Tan-awa, karon mao ang adlaw gikahimutan, tan-awa, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Kung maghisgot kag kaluwasan, manghigala, dili ugma, dili nangagi, kung dili karon. God's story of salvation is today, but Satan's theory of salvation is delay. Langan lang, ay lang nagdawata. Napabitay ugma. And I just want to tell you, tomorrow never comes. Kanang ugma, dahil na maabot. Kay pag-abot na ito pagka-ugma, napamay ugma. Pag-abot na ito, sunod ugma, napaman. Mga kaigsunan, apan ako kang ingnon, karong adlaw, sa dihang dawato nimo ng kaluwasan, nga naa kang Jesucristo ngitanyag nimo, mauna si ang adlaw nga gikahimutan sa Dios sa imong kinabuhi. Maunang adlaw nga ang langit maghugyaw, maunang adlaw nga ang mga malulunda magkalipay, kay ang dugo ni Kristo sa Kalbaryo sa cross wala mausiki. Ang iyang dugo nga giula sa Kalbaryo sa cross, nahimo siyang mahinungdanon sa imong kinabuhi. Ingana ang Dios. Karon, muna karon, kamong naminaw ron, hinuktoki pag-ayo. Ang kaluwasan, gibutang na sa imong kamot, kumkuman na lang. Ang nakaparat manggod, gibutang na sa kamot ang kaluwasan, na ana sa imong kamot, imo pagyong kulbon. O ang kaluwasan, nahimo na siyang imposible sa imong kinabuhi. Nganong muduol man kita sa Dios nining panahon pa sa adlaw sa kaluwasan? Nga naman tuod. Karon, nganong muduol man ka karon? Paminawan niya. Niya nag-ingon. Genesis 6:3. Og miingon si Jehova, ang akong espiritu dili gihapon makigali sa tao, kay siya unod. Apan ang iyang mga adlaw mao sa kagatos o kaluhaan katuig. Dawato nimo, ang Dios dili makiglalis. Isalikway nimo, ang Dios dili makiglalis. Labi na kun imong salikway, di gid makiglalis ang Dios nimo. Kay kinsa man pud ka? Di makiglalis ang Dios. Kay nasayod ang Dios nga may araw ka rin. May panahon ka. May panahon ka nga mamatay. May panahon kang nasayod ang Dios, astilan. 120, may nakay na. Di dyo ka moabot og 5,000 ang edad sa kalibutan. Di dyo ka moabot og 300. Di po ka moabot og 600. Kanang 120, may na na. Kung makaabot ka. Mauna ingon ang Dios, kung di ka mo dawat sa kaluwasan, ayaw ka bala ka. Kay may panahon ra gihapon ka. May panahon ka. Unsa man ang panahon na? Wa man manghulga ang Dios nimo ana. Kanang panahon manghigala nga pag-abot sa katapusan, magbasol. Basula nimo ang tanang kahigayunan ni abot sa imong kinabuhi. Basula nimo ang tanang kahigayunan nga ang Dios magpaduol sa imong kinabuhi. Basula nimo kahigayunan nga natawo ka ining kalibutan nga malaglag ka man lamang tungod sa imong pagsalikway sa kaluwasan gitanyag sa Dios sa imong kinabuhi. Kini mga larawan ba? Kaluwas ba din nato? Daghay mga tao ron nga daghang sila mga larawan. Mga imahin, bayubay. Nga ila ng gidahom, atong tanawon, ang balaang kasulatan, ato sang tanawon, unsa ni mga imahin, unsa ni Diyos,
Salmo 119, 4 ug 8 nag-ingon, ang ilang mga Dios mo ang salapi o bulawan, binuhat sa kamot sa mga tao. Kinsa naghimo ani? Kamot sa mga tao. Mga Diyos. Nga pa yung description, sila dunay baba. Apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata, apan sila dili makakita. Sila adunay mga baba, apan di kasulti. Mata di kakita, asay nang kana. Mata di kakita. Di na basta-basta. Sila adunay kamot, apan sila dili makahikap. Sila adunay tiil, apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila, pinaagi silang tutunlan. Ang nagabuhat kanila, mahisama kanila. Ang tagsa-tagsa nga misalig, musalig kanila. Musalig. Saligan ni mo sa kaluwasan ng mga tawhana, kanang hinimo sa mga tao, nga dunay mata di kakita, dunay ilong di kapanimaho, dunay baba di kasulti, dunay kamot di makahikap, dunay tiil di makalakaw, dunay dughan way kasing-kasing, dunay ulo way utok. Kanang mga Diyos, mauna mga higala ang gisaligan sa uban sa ilang kaluwasan. Apan unsay gingon sa Isayas, mga kaigsuonan, 2:18-20, nag-ingon, ang mga larawan, mga wagtang gayod sa hingpit, ug ang mga tao manunod sa mga langob sa mga bato, ug ngadto sa mga lungib sa yuta. Nga niadtong adlaw igasalikway sa mga tao ang mga larawan ug salapi. Ug ang ilang larawan nga bulawan nga gibuhat aron simbaho nila, isalibay ngadto sa mga ilaga ug mga kabug. Sainan ka, anak? Bulawan, ipanglabay na lang. Siguro, bulawan nga Diyos. Bulawan nga salapi. Wa may pulos. Kaya sa katapusan, they have come to realize that these idols whom they worship could not give them salvation that they needed. Dili. Di man makaluwas nila. So karon, ipanglabay na lang na nila, mga kaigsunan. Karon, ang mga bulawan og salapi, makaluwas ba ni tao? Siguro, kadto mga milyonaryo ron nga maminaw, mato pa diya makaluwas ba yapon? Kung hospital ang hisgutan. Di ba? Kung utang ang hisgutan. Atong tanaw ng balaang kasulatan. Diya. Ezekiel Kapitulo 7:19, nag-ingon, ilang igasalibay ang ilang mga salapi liha sa kadalanan og ang ilang bulawan ingon sa mga butang nga mahugaw. Ang ilang mga salapi og ang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Jehova. Sila dili matagbaw sa ilang mga kalag, ni mabusog sa ilang mga tiyan, tungod kay kana nahibong kapangdulan sa ilang pagkadautan. Makita nimo mga igsuon, makita nimo mga higabati nimo. Karon, daghan man kag kwarta ang gibutang sa bangko. Siguro daghan kag bulawan nga natigom, ang uban ana mga tipaka, ang uban ana binarita. Nagkunahuna ka nga kanang salapi ang imong gitigom. Ikapalit nimo na spaceship aron makadto kas ginharian sa mga langit. So ginlan talang kakuwango na. Kay kana silang tanan, dili na makaluwas. Nimo, dili na makaluwas sa tao. Kay ang kaluwasan maangkon lamang pinaagi ni Jesucristo. Karon, medyo atong sumadahon ni gamay. Paminaw kay magsumada ta. Ang salapi og mga bulawan, sumada na ta ha. Okay. Ang mga Diyos nga atong ginasangpit. Ang uban ana muligid, mukatkat, musayaw, mulokso, kay musangpit lagi anang Diyos aron maluwas. Sunod, ang atong binuhatan dili makaluwas nato. Unsa man ning binuhatan na? Kana bang imong gihuna-huna ba nga himuon ko ni, tumanon ko ni, aron ko makaangkon sa kaluwasan? Dili na makaluwas nato. Kay nga naman, salvation is by Christ alone. Akong usbon, ang kaluwasan pinaagi ragyod kang Hesukristo.
ang atong tanang diskarte sa kinabuhi arong maluwas, di na magsilbi. O unsa man ang imong giplano aron ka maluwas, di na magsilbi. Kay ang kaluwasan, pinaagi lamang sa gahom ni Jesucristo. Pinaagi lamang sa iyang grasya. Pinaagi lamang sa kamatayon didto sa Calvary's Cross. Pinaagi siyang digdugo nga giula alang kanimo. Mga kaigsunan, ing ana ang kaluwasan. Okay, unsa may tambag sa Dios kanato karon? Paminawan ning tambag sa Dios. Kay kining tambaga ra ba, way paltos. Kini ra bang tambaga mo'y pinakama aron makaangkon kas kinabuhi. Nag-ingon, pangitaan niyo si Jehova. Pangitaa. Kamong tanan nga maaghop sa yuta o na nagtuman sa iyang turmanon. Pangitaang pagkamatarong, pangitaang kaaghop, tingali kamo pagataguan sa kasukon Jehova. Pangitaa ang Dios. Seek ye the Lord while you could still find Him today. Kay moabot ang panahon, di mo na makita. Besag unsay diskarte mong himuon, time will come you could not find Jesus Christ in this world. Kaya nga naman, ming abot na ang adlaw sa iyang paghukom. Mao na mga kaigsunan nga ang buhat 3:19 nag-ingon, busa pag hinulsol kamo. Hinulsol. Og pamalik kamo kaniya. Kadto bitaw mga tao nga medyo nakalimot na sa Dios, kadtong mga tao nga hingbakasyon sa pag-alagad, kadtong mga tao nga murag wa na sa ilang una-una ang Dios, pamalik na mo niya. Aron mapala ang inyong mga sala, aron nga ang panahon sa kahayahay moabot gikan sa atubangan sa Ginoo. Balik na mo. Balik sa pag-alagad. Ay uban ron panahon na di ba lumang kung na namati ron, nga dugay-dugay ng panahon, taas-taas ng bakasyon. Ay, gyud paabota ba? Kay doon ako'y higala, akong giduol, akong ginan ko balik na. Ingon siya, Pastor, mubalik ra ko, kung mataw ng akong apo. Sa akong una-una, oroy kung di mataw. O di mataw. Sainan ka na. O di mataw ang apo. Di sa mo balik sa pag-alagad sa Ginoo. Ang akong tambag nimo ayaw gyud pagbutang og kaulangan. Ayaw gyud saad. Kay daghan ra ba maayo lang mo saad? Pag-abot sa insaktong panahon, wala balik, hinulsol. O kamo nga wag huna-huna nga wa pa ninyo madawat ang kaluwasan. Mga kaigsunan, dawata. Kung naghuna-huna ka nga maluwas ka pinagay sa imong binuhatan, pagtuman sa balaod, hinulsol kay di na mao. Dili na mao ang paagi sa kaluwasan. Imo nang paagi, di na mo'y paagi sa Dios. Ang imong himuon, dawata ang grasya. Higugma siya. Kay sa Ginoong Hesus, mga kaigsuunan, mahigugmaon nga Dios ug nagpakamatay, nagula siyang dugo alang sa kapasayloan sa imong sala. Ako ding Osborn, salvation is not by chance, but it is by choice. Paminaw ha? Ang kaluwasan, di mo na maangkon kay nasalagmaan. Dili. Ang uban, nagunahuna nga, pinaagi lamang sa salagma. Maangkon nila na. Dili. Mga kaigsunan, pinagis pagpili. Salvation is not by chance, but it is by choice. Mga kaigsunan, kung unsa man ang imong padulngan karon, nagpasabot na nga ikaw nagpili kung asa ka padulong. Whatever your destination today, mga kaigsunan, it is always by your choice. Mga kaigsunan, pagpili. Kung gusto ka makaangkon kinabuhing walay katapusan, tungod kayo mo nang gipili. Kung gusto ka nga makaangkon anang kahimayaan, to kayo mo nang gipili. Mga kaigsunan, salvation is not by chance, but it is by choice. Yung takna sa gabihon, naglaom ko nga ikaw nga naminaw na ko ron. Nagsudong, nagsunod sa tulumanon,
usani siya kakatapusang pasidaan alang nimo. Ang kaluwasan anaa lamang kang Ginoong Kristo. Dawata na siya pinaagi sa pagtuo kaniya. Mga kaigsuunan, ning taknaa sa gabihon, ibutang ni sa imong hunahuna, ilubong sa imong kasing-kasing nga ang kaluwasan, it is from our Lord Jesus Christ alone. Pinaagi lamang yun sa iyang grasya. Pinaagi sa iyang kamatayon. Mga igsuon, samtang si Kristo nagbitay sa Kalbaryo sa krus, hinumdumin na nga anaa ka sa iyang hunahuna. Si Kristo, wa gyud siya mawad-i o gugma nimo. Jesus Christ is keep on reaching you. Kay gimahal kaniya. Og ang iyang dugo nga giula sa Kalbaryo sa krus alang sa imong kaluwasan aron maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Atong tapuson din hiyang atong papanag-uban karong gabi. Uban sa dakong paglaom nga karong gabi una gidawat na nimo Hesukristo ingon nga grasya sa imong kinabuhi, ang iyang pagkamatarong, ang iyang pagkabalaan, ug ang kahimayaan nga gitanyag alang kanimo ug alang sa tanan. Hinumdumi ni gimahal ka sa Dios ug ang iyang gugma alang kanimo gugma nga walay paglubad. Magampo ta. Diyos namong gamhanan og langit nun. Sa unang gabi ining pagsinggit sa katapusang pasidaan, napasidan-an ang kalibutan, nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya tungod sa pagtuo. Kami makaangko ni ana kun among tuuhan sa Ginoong Hesus. Makaangkon mi sa kinabuking walay katapusan. Pinaagi siyang kamatayon sa Kalbaryo sa krus. Nasahay ko ning takna sa kabihon o Dios nga aduna pa'y nagduha-duha sa imong kaluwasan. Palihog lang karong gabi una. Pakitais lag mga damgo og pananahon aron nga masabtan gyud nila ang imong dugo nga giula alang kanila ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Salamat kay Ginoo sa imong gugma. Salamat sa imong grasya. Salamat kay Ginoong Hesus. Salamat sa kapasayloan sa sana. Amo ning gisalig ang tanan nga madawat. Pinaagi lamang sa kanang Hesus nga among lisod ng Lubos.